Nagmalinawon ang paigayong lihok protesta sa nagkadayang grupo sa Sugbo atol sa pagtimaan ni inis ika-40 anibersaryo sa EDSA People Power Revolution kagapong adlaw Miyerkules sa Pebrero 25. Ang kalihukan kay gipanguluhan sa Archdiocese of Cebu o sa civic group nga Sugboanong Pakigbisog kontra korupsyon kun supak diin gisalmutan kinis ng kadaiyang mga pundok sa sektor sa simbahan, tunghaan, kabatan-unan ug uban pa. Sa mga naitabong kalihukan nga ilang gipasyugdahan, nakita ang kadasig sa mga misalmot diin nagdala pa kini sila og mga paraphernalia sama sa flaglets og banners sa pagpadayag sa sugyot sa grupo nga ang maghandom sa EDSA kay ang pagpaningila sa katawhan og kaayuhan gikan sa kagamanan. Unang nagpaygayon og Santos Gamisa sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu dayon sa simultaneous bell ringing pagtakda alas 3 sa hapon nga gipasiugdana sa marcha padulong Plaza Independencia sa pagbuhi sa kasaysayan ni adtong 1986 diin minilyon ka mga Pilipino ang nagtapok sa EDSA dala dili ang armas sapan ang paglaom og rosaryohan sa pagpili sa pag-ampo nga masulbad ang kagiob nga dala sa diktatoryang Marcos Sr. Sa iyang bahin nagpadayag og pasalamat si Cebu Archbishop Alberto Abit Uya sa tanang mitambong sa kalihukan dinhi sa Sugbo sa pagpahinumdom sa kaminungdanon sa EDSA dili lamang sa kasaysayan lakip na sa moralidad sa katawhan nga saksi ang tibuok kalibutan sa bloodless revolution nga gipasigdahan sa atong mga katiguangan. Sa atong katawhan Pilipino no, salamat kayo sa lang nga miduyo sa ato ang gihimo karon nga pag-celebrate sa 40th anniversary. Manghinaot ko, nagampo ko nga ang atong kaayo bitong Pilipinhon, wag gina wala ba. Kabalo kita sa naitabo sa EDSA ang tibuok kalibutan nagtan-aw nato ug na-amaze sila sa atong gibuhat nga atong gipadayag ang atong kasuko sa malinaw nga paagi unya atong gibuntog ang diktadorya pinaagi sa pagkanagiusa o sa pag-ampo, no? So tanang mga Pilipinohon nga miduyo sa celebration karon, thank you so much unya akong nainiton nga pagdasig ninyo pabilin ta sa ato ang panawagan ug papaningkamot nga maangkon ang tinuod nga kagawasan. Si Cebu Archbishop Alberto Abit Uya pipila sa mga singgit o panawagan sa lihok protesta kagapong adlaw kay mo ang pagpaningil o gustisya sa mga gidaog-daog og transparensiya sa panudanan sa katawhan ilabi na sa wala pay nasilutan sa anomalya sa flood control projects sa gitangkanang trinilyon ka peso ang nausik tungod sa korupsyon.